Maadjong gabi kanimong tanan, makiksunan, maadjong adlaw, o diri sa amo, buntag. Makiksunan ko ni Kristo, may minahal ko igsoon kong Kristo. Karon adlaw kami nga mga Franciscans, labi na gayud ang second order o the Franciscan family, the contemplative four clares nga karon nagsaulo usa ka sulbidad sa ilaha ug sa amo nga we belong to the first order ka mga pare o mga reliyoso labi na ngayon nga kami na nahisakop sa unang order, no? Ito first order, second order, third order, no? Dili ni order mga pagkaon kung dili ihanay, no? Sa simbahan tungod sa pagkadaghang mga Franciscanos o mga madre reliyoso ug labaw tanang mga pare mao nga ilang ihanay first order katong nahibong na belong sa prior minors, nagito minor minors conventual, may prior minors capuchin, no? Busa kami nabilong mami sa prior minors conventual reform ang Franciscan Friars of the Immaculate. Mao nga isaulog na mo karon ng kapistahan ni Santa Clara kay siya usaman ka panig-ingnan sa among kinabuhi isip usa ka reliyoso. Isaulog ang paghandong panunduman ni Santa Clara sa Assisi usa ka babaye nga hingpit nga nahigugma kang Hesus, no? Siya dili lamang usa ka reliyosa, siya usa ka matinud-anon nga pangasawunon ni Kristo, usa ka babaye nga mitugyan sa tibuok niyang kinabuhi ngadto sa iyang labaw pinalangga nga Ginoo, no? Nasayta sa iyang kinabuhi kani adto, no? Nahisakop na version sa kapamilya nga dato dito sa Assisi, negosyante ang iyang tatay, iyang nanay, ug maumana sa kinabuhi sa mga dato nga buot po sila nga ang ilang anak makapangasawa, makabana o dato, no? Nobleman, itawag nobleman. O bauto nga si Santa Clara na ana siya ang iyang kimaginikana na anay gipili nga pamanhunon, no? Tungod sa iyang kaanyag, kabuutan, usa ka adlaw niya na, no? Nakadungog siya og usa ka sermon, no? Nga wali dito sa plaza. Kung itong mga panahon si San Francisco de Assis, no? Nagpagpo siyang kinabuhi, ibiyaan ang iyang kinabuhi na dato o daghang mga proseso nahimo sa kansun dalaw nadakpan siya hangtod nga nagpagpo siyang kinabuhi, ibiyaan niya ang kalibutan, italikdan niya ang iyang pamilya o misunod sa tawag sa Ginoo na ayuhon ang simbahan, no? Ayuhon, reform, o usa niya na kadlaw siya tahasan na makakatagog sermon dito sa plaza during the Palm Sunday, no? Itawag din dito sa Lokay. Daghang kayong mga tao dito si Santa Clara naminaw sa iyang mga pulo nga naghagit nga magbagko ta sa atong kinabuhi. Biyaan nato ang atong mga kinabuhing daan, gitawag og vanity, ang labi na sa mga dato, pagkaruinon, no? Dili po nga pagnatagon tanan mga bisyo, no? Moto nga natandog si Santa Clara o she was also inspired, no? Na musunod kang Kristo. O nahimo silang nag-amigo sila ni San Francisco o ni Santa Clara o at nalaning aron di taas. Tanaw na lang sa pelikula na gitawag St. Clair movies, no?
Pero sa daing sa ugatong lakturon nga gibiyaan niya ang kiyang pamilya, milaya siya sa iyang panimalay ug miadto kadto kang San Francisco. Ug gidawat siya isip usa ka mungha, giputlan siya sa iyang buhok. Suko kayo iyang maginikanan, kay buot nila na sa Santa Clara lagi maminyo sa kadato. Pero sa pagtanaw sa ginikanan na wala buhok, kinindot kayo ang buhok ni Sinclair Morg Mais, mauto nga wala na, gipasakida na lang, no? Thanks be to God. Pero daghang pang mga panahon nga ipanglutos o pandiha iparlaya pero ipasakdan nga siya mahimong usa ka sumusunod kang San Francisco. Ug mohalat siya kag galingon ngadto sa Ginoo isip usa ka mungha. Ug mauto nga nagtinabangay sila ug si Santa Clara nahimong usa ka mungha, founders of the Poor Clare Sisters nga nagkinabuhi nga Diyos nun sa labi na gilya sa contemplative life, being a spouse of Jesus, no? Dedicated to pray, sa mga pangapag-ampo, pagpinitin sa sakripisyo o pagkinabuhing kakabos, no? Mao ni atong nabasa sa unang pagbasa sa iyang kinabuhi, nangadog nato ang pulong ni San Pablo. Giisip ko ang tanan buta nga kapilbihan tungod sa labaw nga kayuhan sa pagkaila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Kung atong tanawon ang kalibutan mutan-aw kapilbihan kay sayang kayo wa sa maminyo ug dato nga di unta siya magkinabuhing kakabos, adunahan. Ang kalibutan tan-aw kaniya kapilbihan kay iya man biyaan ang iyang pamilya, sa iyong matang biyaan nato ang pamilya, di man ta magmalipayon kay kinsa may musuporta nato ang atong mga kinikanan, atong inahanang-mahanang mga igsuon, kinsa may atong kapadulngan. Pero sa panahon ni Santa Clara iya man gibiyaan, pero ang Diyos mao ang nagdawat kaniya pa rin ni San Francisco. Kung nakinabuhi siyang Diyos noon, nakinabuhi siya na ulay, kung naghalat siyang kalungan to sa Ginoo. Musa, dili-dili kini kapilihan, kundi kadaugan sa mga matang sa Diyos. Ug diha po nato nadungog nga, hikalimtan nato ang mga nangagi, ug atong una-unaon, kadtong naa sa unahan, matod pa sa unang pagbasa. How to forget our past life, no? Kung saan man nato pagkalimot sa atong naamantay mga kitawag memorya, na di ko na ito makalimtan na itong kinabuhi kaniya ito. Tinuod na, bisa pag mong piyong ka, bisa pag mong tabunan imong mata, kay wak man na, ang memory, wak man na diha sa atong five senses, nga kitawag na ito, naasakop sa atong lawas, kung dili. Ang memory is the faculty of the soul, no? Kinayahan, no? na sa kalag, no? Mao na nga kalag sa tao immortal, mao na nga di na to na. Unsa man ang kakalimot aron di na to naon kita gidaog-daog, nakita binuangan, nakita gipasangidlan, no? Mao na nga ta suko kita. Okay, kita sa atong panahon labi na sa tubuhi ng atong mga nanay, tatay, ipangga ta, di lalim ni oy. O na ubar pa depressed kay tungod silang pagka-attach sa ilang kinabuhi nga nangagi nga di sila kalimot. Kung mao labi na kadtong gidaog-daog, na di gud mahimo na siya itaw wounds ng mga samad sa kinabuhi nga usahay tandog sa itong kinabuhi o malumot ta o mingawon ta or masuko ta. Pinaagi sa atong mga pag-ampo, pinaagi sa atong mga sakripisyo. Kami mga debutos sa biligong dugo sa itong Ginoong Kristo namin mga pag-ampo, no? Na among ipadangat nato sa Ginoo kay mga pangalyupo, gitawag itsi mga hours, dako ning makatabang aron atong makalimtan, no? Ang atong mga nanagi ug atong unaw-naon ug panikamutan nga makabut nato ang kinabuhi
nga gihatag sa Ginoo nato labi na gyud sa pagkayusa ngadto kaniya o pagdawat sa mga kasaypanan. Mao na nga kamong mga wala pa mag-Gethsemane hour devotion sa precious blood, I invite you to have this kind of devotion. Aside from that, we have also reparation atong mga sala nga nabuhat dilo na gipasaylo ta sa Ginoo, pero naapa ang mga samad angay ni siya nga ayuhon pinagi-sa gito reparation na po kami gitawag third Friday reparation na mga 4 or 6 hours, no? O aside from that natay gitawag og mga national reparation this coming September. Kining tanan bugat ni usahay ang atong tan-awon sa atong kinabuhing kalibutanon, pero kung atong mapuy-an, kung ato ni siyang mataga-abili usa ni dakong sakripisyo ug mao ni ang gingon sa ebanghelyo kay si Santa Clara bitaw sa una hantod how many hours, more than 6 hours, 8 hours prayer na pa sila mga sakripisyo ug dakuning nakatabang siyang kinabuhi aron siya maka kikiusa ngadto kang Kristo. Busa atong paminawon sa ibang salmo, ikaw Ginoo mao ang akong panulundon. Mao ni sa salmo atong giampo, ikaw Ginoo mao ang akong panulundon, mao gyud kini ang gisulti sa kinabuhi ni Santa Clara. Daghan ang iyang mahimong pilion, siya nagtawo sa usa ka halangdon ug anunahang pamilya aron na siya oportunidad alang sa komportable nga kinabuhi, kadungganan ug material nga bahandi apan sa iyang kasing-kasing nadungog niya ang usa ka mas dako nga tawag, Clara, ihatag kanako ang imong kinabuhi. Umitubag siya, Jesus, ikaw lamang ang akong gusto. Busa gibiyaan niya ang bahandi sa kalibutan or maangkon ang bahandi sa langit. Dili tungod kay dautan ang mga butang sa kalibutan, kundi tungod kay nakakaplag siya nga usa ka butang na mas bilinhon pa kaysa tanan. Si Jesus mismo mao kini ang tinuod nga kakabus nga gipakita ni Santa Clara, di lamang kakulang sa material nga butang apan kakabus sa espiritu usa ka kasing-kasing nga walay lain nga gisaligan gawa sa Dios. Makaigsunan ko ni Kristo mga devotos sa Brahim Dugo sa Panginoon sa Kristo. Atong paningkamutan, no? Nga makasunod ta, no? Sa kinabuhi sa mga santos, no? Mao man ni atong tawag nga kinabuhing balaan, no? Tinuod na, hindi man kita mahingpit nga balaan, pero paningkamutan nato pinagsunod sakripisyo, ampo, reparisyon, uban pa. Kaya nasayot ang usa ka tinuod nga kinabuhing balaan, believe o labi na kayo sa kinabuhi sa mga madre o pangasabunon, matinud-anon sa iyang pinalangga. Dili siya mo pakihilawas sa iyang kasing-kasing ngadto sa laing gugma. Mausab kini ang kinabuhi ni Santa Clara. Ang iyang kasing-kasing iya kang Jesus. Ang sa iyang pagpuyo sa monasteryo, nagkinabuhi siya sa pag-ampo, kahilong, pagpuasa, sakripisyo o pagsimba. Ang kalibutan tingali wala makakita sa iyang dakong mga buhat. Apan ang langit nakikita sa iyang gugma. Mapuni ang mahitabo, labi na sa atong mga pag-chaplet, pag-rosaryo, pag-sakripisyo, ang tinuoda, ang banay, ang mga anak, ang nagulbol, sige lang kagsimba, sige lang kagampo niya. Pero ang langit nagmaya. Tungod kay mauman niya ang kinabuhi nato. Practice lang ni sa atong kinabuhi ni sayuta. Kaya tinuod din ito aman sa langit. How come? 3 hours, 4 hours, how many hours? Nag-ampo ka, nag-chaplet, nag-reparation, nag-consolation, nag-uban pa. Yung mga pagkakaroon nag-litany. Pero once that we'll be in heaven, you have to pray for hours. Practice ni. Mao na nga, di ta magbagulbol, kundi lang atong puy-an ang pagkinabuhing contemplative na kinabuhi. Ang uban gitawag sa pag-adto sa kadalanan aron pagwali, ang uban gitawag sa pagatiman sa makabos, ang uban gitawag sa pagserbisyo sa mga pamilya. Apan si Santa Clara gitawag sa pagpabiling duol ni Jesus, pinagi sa pag-ampo, pagmalandong
dito sa monasteryo. O ika ang tulo nga atong bahin sa atong pamalandong karon usa siya kay espiritu ng anak ni San Francisco. Dili nato maisgutan si Santa Clara nga dili nato maisgutan si San Francisco de Assis. Si San Francisco nga himong instrumento sa pagtawag ni Kristo ngadto sa usa ka kinabuhi nga himpit nga gitugyan ngadto kang Kristo. Si San Francisco ug Santa Clara adunay usa ka kumon nga danggo ang pagsunod kang Hesus diha sa kakabus. Kay si Jesus mismo nahimong kabus alang kanato. No? Si San Francisco mao espirituhanong amahan nga giya ni Santa Clara. Mao sa kamadulunanong anak nga mitubag sa tawag sa Dios. Apan dilis sila misulod kang Francisco isip katapusan tumong pareho silang mitan-aw kang Kristo. Mao kini ang importante. Ang mga santos dili mo puli kang Hesus. Sila magtudlo kanato ngadto kang Hesus. Ug si San Francisco ngadto kang Santa Clara ngadto kang Kristo. Si Santa Clara nagtudlo kanato ngadto kang Kristo. Ug karong adlaw ang ilang kinabuhi nangutana kanato kinsa man gayon ang sentro sa akong kinabuhi. Kinsa man gayon kamo na naminaw ni kinsa man ang sentro sa imong kinabuhi. Imong trabaho, akong trabaho, akong pamilya, akong dungog, akong mga problema, o si Jesus ba ang sentro sa atong kinabuhi? Christ is the center of our life. No? Being husband and wife, that's why you call it couples for Christ. No? Center si Jesus. No? O diya sa atong pagdebosyon, labi na kami mga debuto sa biling dugo, agonizing Christ is the center of our life. Diya sa Ebanghelyo mayingon si Pedro kang Jesus, ania kami, ug gibiyaan namo ang tanan, ug misunod kanimo, ug mitubag si Jesus. Ang matag usa ka mabibiya tungod sa akong ngalan, makadawat sa usa ka katus kapilo o makapanunod sa kinabuhing dayon. Mao ni kitawag primero Dios. No? Atong ibutang ang primero sa atong kinabuhi ang Ginoo. Tinuod na, busy kayo ta, daghang tang mga negosyo, diha o katong mga negosyante, daghang tong daghatate, atong daghata, mga tulubagon sa atong kinabuhi. Pero kung atong sundon, no, ibutang na to si Kristo ang sa kinabuhi, agonizing Jesus Christ in our life, especially in our prayer life, in our sacrifice, in our reparation. Di na to na maihap sa atong tudlo sa mga grasya nga itong nadawat. Mga healing deliverance, no? Matud pa, gahapon bitawag ko dito sa Colombia, sa mga devoto sa Precious Blood. No? Tinuod na ang ilang syudad, napulpog daghang mga balay nga napukan, pero walay devoto sa bilihong dugo ni Kristo na napukan ang ilang balay. Because they are protected. Di na ako na ipang-promote kay mao gini ang hitabo akong nadungog ni sa head servant dito na safety ang tanang devotees sa bilihong dugo. Pero suwa ko malandungo nga daghang makaigsunan dito na nag-antos, no? Walay bisag usa ka pamilya na ilang balay napukan, nadatugan og bato, because as what the promises of the most precious blood of Jesus that will be protected, no? And the mantle of Our Lady Rosa Mystica. Busa makigsunan ko ni Kristo, ipadayon na itong atong mga pamalandong, ang atong mga sakripisyo, paningina ni Santa Clara, alang kanato, makigsunan kalibutan, karon nagtudlo, mas daghan pa, mas maayo, mas adunahan, mas malipayon, mas sikat, mas importante ang si Santa Clara nagtudlo, mas doon kang Jesus, mas adunahan ang kalibutan ng ingon, pangita ang imong kaugalingon. Si Santa Clara ng ingon, ihatag ang imong kaugalingon kang Kristo, labi na siyang pagdebosyon sa Eucharistia. Matud pa nga dito sa Assisi, gisulong man lagi ang Italia sa mga Muslim, kay buot nila nga pulpugon kung ang monasteryo o panamastamasan ang mga madre, kaya daghang mga mungha dito, ang tibuok syudad nangalisan.
Kay mabot og pila ka mga sundalong mga Turkos, mga Musulmanes, mga Muslim. Kung sa may gibuhat ni Santa Clara, kalma lang mo. Kaya di tapasagdan sa Ginoo. Kung may gawa siya nga sa monasteryo nga nagunit og monstrance, Eucharistic Jesus, no? Kung iyang kining gitaas, wag prosesyon at umangon niya ang pinakadaghang mga sundawong mga Muslim nga buot mo uba sa ug usa ka kung natingalang Muslim kadili nila maatake ang monasteryo tungod sa kahayag, tungod sa kay naay protection. And that's really the protection of agonizing Jesus Christ. Eucharistic miracle, no? Udaghan pa ang mga milagro nga nabuhat ni Santa Clara nga gitugod sa Ginoo aron siya mahimong usa ka sulundon nga mongha nga santa. Ngayon ito sa tumarabit ni Maria inahan sa kaluoy nga nagtabang ko ni Santa Clara, si Maria ang hingpit nga ehemplo sa kakalag nga nag-ingon, aniya ang ulipon sa Ginoo mahitabo kanako sumala sa imong pulong. Wala siya mangayo handi, wala siya mangayo dumog, wala siya mangayo kahom, ang iyong kasing-kasing igo na sa Dios. Si Maria mao ang birhen nga sa kakabus sa Espiritu. Rosa Mystica. Kaya ang iyang tibok kinabuhi mahimong gasa ngadto sa Dios. Mga liyupot tas tong malabit ni Maria natabangan ta ug tudluan ta ug sa atong mga gikinahanglan ug tabangan ta sa atong mga ikanasad kanang